Guys, ang perit guys. Pag gusto ka guys, fridge na guys. Adjust na nimo diri guys, usit. Kani naka-freezer na siya guys. Gusto kag full nga freezer, di. Buko na niya full na. Gusto kag fridge lang or di kay siya mo ice ba fridge. Tuplok na niya diri guys. Oh. Na. Fridge na siya guys. Kani kay naman siya karni guys. Freezer na to guys, freezer. Yan na guys. Hinay na siya. Ha? Hinay na siya. Ay, nakalock kong din. Hinay na siya. Nakasila guys. Fujidenzo. No. Yan na. Fridge pa man eh. Chiller or chiller. Nawa pa mo gahay ang isda. Mata tumisip. I-control lang siya, diba? Nga dili siya mo ayos gigayo. Kanira ito buko na na. Wala na. Sige, ang tanong di si Babo. Isa. Kanira kayo. Ay, babo. Oh, freezer ato siya. Katang mga freezer. Freezer ito.